Day kani ding adlaw day no is ni pahuway ko og riban. Kay lagi day daghan kay kong video nga i-edit ba. Og anyway, mayong adlaw di ay sa to ang tanan. Kani ding adlaw day no samtang nag-vlog ko ba. Nagsigi ko yaw-yaw day. Onya day wa ko kabantay day nagpa-music man day sila no. Ambot lang day kay wa ko kadungog nga nagpa-music day nga ako ang piso. Kay kung di na ako ni-mute day makapiright mo ko ani day please lang. Bitaw oy ni hangyo day ko sa consult daddy ani day nga magpapalit ko niya og pagkaon. Kay lagi day marag nalimot na ko kaon ani day please lang. Kumbaga day ba ano koy kaong kaon. Ay mukaon man ko day no pero tagagmay kay sa tanan day ba di pa jud rice. Pero ang tinuod ani day is gimingaw lang jud ko kaog lami no. Bitaw talagsara kay kumahangyo sa consult daddy. Kumbaga day ba talagsara kay kumangayo sa iyaha. Kay dili man ko demanding nga pagkasawa day no ay sana all. Bitaw day oy dili man ko gastadura good. Mo nang talagsara kay kumakanahuna day nga mopalit ko or mukaon day ko ba. Kay sa panahon karon day no di na majuta angay maggarag-garag pamalit good. Kay lisod kay paytaw ng kwarta day pero dali kay siya gastuhon please lang. Pero ang pinaka-importante ana day is kabalo ta mangita og kwarta ba. Kay mao jud akong giingon day pag mugasto ko karong adlaw day pagkaugmaan ni day bana ta pag trabaho. Kay ako manggo day ganahan kung na ako'y trabaho ba. Kana bitong permi ko mabisi day ganahan kay ko ana. Kay kapuyan sa kay ko day kung ako'y trabaho. Kada bang di ko gusto day nga mahuman ang adlaw day nga wala ko'y income. Mo nang mangriban jud ko day basta nay magpariban ako day kay para na ako'y sideline sa isa ka adlaw ba. Kaya side man ko sa vlogging day, mas gusto pa jud ko day nga napa ko'y laing extra income or laing trabaho ba. Kay dili ko gusto day magsalig sa isa ra ka trabaho. Ay naambot day day pag-abot sa trabaho day maragwa mo ko'y kakapuyan good. Kumbaga day ba day dili ko makaana og gikapoy ko. Kay sanay man ko sa mga trabaho day. Nagtubo ko diri sa kalibutan day nga puro lang jud trabaho. Mo na karon day mintras batan-on pa ko day mo trabaho sa kung maayo ani. Kay pagkatiguang na ko day di na jud ako na mabuhat ang mga trabaho ba please lang. Mo lang uban day mo ana sila sa kuha day nga kugihan kay ko. Ay just mio day kita man tanan day no kugihan. Pero maraglain-lain lang nga pamaagi nga pagkakugihan ba. Nay uban day nga kugihan kay sa trabaho. Nasay uban day kugihan kay magsigilag katulog. Og nasay uban day kugihan kay manghilabot sa laing kinabuhi ba. Kumbaga day ba ang talent nila day pang maritis ras kinabuhi sa uban ay charot. Ay pasayloa day. Naninood naman oning piling gwapa ani. Bitaw day oy sa ako amang ko karon day kay inahan naman ko day is priority na jud nako ang trabaho. Kay kung mas kugihan ko sa una sa batan-on pa ko day mas kugihan na jud ko karon day nga nahimo kong inahan. Mas gusto na lang jud ko day magsige na lang jud ko trabaho day. Kay para day nakoy savings para sa ko ang mga anak. Kay Diyos miyo day daghan kay kong mga obligasyon sa kinabuhi ba. Mo lang di jud pwede magtatanga ang piling gwapa day. Og nalimot ay kog agda sa inyo ha day no mga onday tanin niyo please lang. Og anyway, dire na day ko mag-entay no og mao ra dito ako i-share sa inyo. I'm Emerly and thank you for watching. Manang bye mo ay.